Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamating sa katagnang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapagatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa ka mga lingkuranan o banusab sa inyong tagsa ka mga radio sets. Aron sa ingon ni ana mo inyong magamit sa pagpamati ni higyon na karon sa pagtuo nato sa mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dira sa pakon ang Biblia. O kini nga tulmanon padayon nga patalihugan dinhi sa Power Radio matag alas 7 kita sa gabi magsugod bulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion o sa Waykorat Radio FM sa Balingasag mabati usab sa alas 8 bulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion o sa Radio Ultra matag Domingo kana alas 10 buntag magsugod hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o sa Teleradio RPN mabati usab ug sa Malantaw magsugod kana alas 12 mulungtad hangtod sa Launas Kapunon og dinhi sa Visayas sa Mindanao ug sa Visayas area aduna na kitay 23 ka mga radio station nga ana ang programa sa PBCM mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa mga ministro o gisuportahan sa nagkadenlain nga mga branches sa mga sakop sa pagtulon ang PBCM. Og ninihigyon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon kaninyo makig-uban Evangelista Brother Hernaldo Pipi kalakip nining mga pagtuon nga among ihatod diha kaninyo. Akong mga mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan nga mga nagpaminaw karon unang-una sa atong Executive Vice President Trevor Salio inyo diha sa PBCM compound og sa tanan nga mga naminaw via Facebook og sa YouTube nagmonitor daghan-daghan usab sila. Salamat mga igsoon sa inyong kanunay nga pagsuporta og pagtan-aw kanamo. Og usab sa tanan nga mga sponsors, mga supporters nining maong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. 20 kapin ka mga istasyon na nagtingog sa Visayas o sa Mindanao. So tungod sa inyong pagtabang, pagsuporta, pabilin kami karon nga niya hantod din mga takna inyong mapaminawan. Aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pa nga ministro. O kumusta usab kaninyo mga kaigsunan o mga kaigilaan? Kini usab si Brady Rumi Rama Camus makapakiguban sab karon sa katak ng tulumanon aron hatag kaninyo sa pagkalangit ng lamdag sa kinabuhi. O karon ibalik ko pa kamo kang Hermogenes Macarayo haron sa paghisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang tema nga atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa pagpadayon nato sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio tungod kay sa gikaingon namo sa makadaghan kung kanus-a sa dili mohunong sa paghilabot kanamo di pod may mulunga sa pagtubag sa iyang mga pipila ka mga isyu. Yon ana nga sistema. Og doon na say atong ibabati sa mga nagsunod sa atong programa nga dili kalikayan nga sa atong pagpanghimatuod sa atong stand sa pagpamatuod sa Espiritu Santo doon nagyoy mga makikatbang kanato sa samang paagi sa panahon sa atong Ginoong Kristo ato sang ipasikan sa Biblia nga kining atong gibuhat karon naa ba ni sa panahon sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo panalitan karon ang atong kaatbang nga nabati na gid kanunay sa atong mga listeners diri sa Villanueva o bisan asa man nga mga radio station din na ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi ang nakikatbang nato mao si Mitchell Bindilio. So ang ato diha mao ni sa panahon sa atong Ginoong Kristo kun unsa man ang sinultian nining atong panahon karon sa panahon nato karon sa atong pagpamatud sa stand sa dapit sa Espiritu Santo dunay mga gipangbuyan si Mitchell Bindilio nga dunay mga pagtamay mga pagbiay-biay sa panahon sa atong Ginoong Kristo inaana gyapon na ang atong Ginoong Kristo biktima sa pagbiay-biay o sa pagtamay sa mga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo. Asa mabasa sa Biblia, Brad Rome, kung atong sosyon sa nakasulat sa Biblia nga mismo pa ang matinun-an sa atong Ginoong Kristo sa ilang pagdala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo biktima sa mga pagtamay, mga pagbiay-biay o pagpasipala. Naa ba sa Biblia? O niya kana atong mabasa sa New World Translation din sa iyang kapitulo 2 bersikulo 7 nagingon din Sa Santiago. Nagingon din ilang
gipasipalahan ang maayo ngalan nga ginganlan kaninyo. Dili ba dinher kutob? Busa ang giingon sa nakasulat sa Biblia, dili ba sila mauman ang nagpasipala sa balaan giingon sa pagpayag alang ilang gipasipalahan ang maayo ngalan nga gingalan kaninyo, dili ba? Sa ato pa doon na di ay gingalan di ay ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo nga gipasipalahan kana ngalana karon tan-awon ta kinsa ngalan unsa ngalan nga gipasipalahan Brad Hernan kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia kag kinsa ngalan kana. Basahon taghapon Brad Makarayo sa susamang sita Santiago kapitulo 2 bersikulo 7 atong pagabasahon, pero kining Biblia nga ang buhing pulong kung unsa ang nasulat nini inyong patalinghugan mga igsoon. Ang kasagaran ra ba sila mao ang tigpasipala kang Hesukristo. Kansang halangdongalan inyong gidala. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan giingon kana nga sa ang buhing pulong nga ngalan ni Hesukristo nga inyong gidalang gipasipalahan. Kanang pagdalan la sa ngalan sa atong Ginoo Kristo, do nagay mga nag-asa pa ang dugang prueba na Brad Hernan kung atong sesyon ang gibasa kaganihan New World Translation bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Gibasa pod nimo ang buhing pulong. Kung basahon nato sa ang pulong sa Dios, unsa na napagsulti? Mao kini Brad Makarayo ang atong matagad. Dili ba nga sila mauman usab ang nagpasipala sa talahuron nga ngalan ni Hesukristo, diin niya na ang ngalan kamo na ila. Busa talahurong ngalan nga pinaagi sa ngalan ni Hesukristo na ila ang mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo. Pero ang mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo maoray nagtahod, maoray nagbaton sa pagkatalahuron sa ngalan sa atong Ginoo Kristo. Pero sa mga dili magtotoo, doon na gid sila gimo nga pagpasipala, naagi ng pagtamay, naagi ng pagbiyay sa biktima ang atong Ginoo Kristo. Bisan pag nakigbisog ang mga apostoles sa pagpanghimatod sa atong Ginoo Kristo, doon na di mga taong talamay kining mutamay. Talamayon kay nga tao ba, tigtamay kayo nga tao. Mao na karon atong susihon sa balaang kasulatan sa pakigbisog sa mga apostol sa atong Ginoo Kristo. Tali sa mga pagpanghimatod nila sa dapit sa atong Ginoong Kristo, giingon na sa pagpahayag nga ang atong Ginoo Kristo biktima. Bisan pa ilang gilang ang ngalan sa atong Ginoo Kristo talahuron, pero ang mga dili magtotoo way tahod ang ilang gibuhat nagpasipala, nagtamay sila, daan na nga naanang batasana sa panahon sa atong Ginoo Kristo, sa panahon nga ang mga apostoles nakigbisog sila sa pagwali sa maayong balita. Kung si Kristo biktima sa pagpasipala sa mga dili magtotoo, mao gyapon ang mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo, biktima gyapon sa pagpasipala. Unsay prueba na Brad Rome kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia? Si Kristo biktima sa pasipala. Ang mga tinun-an pod sa atong Ginoo Kristo, nagsagubang pod sila, nagatas pod sila sa mga pasipala. Asa ang prueba na Brad Rome kung atong susyon ng Biblia? Dinhi atong pagbasahon Brad Makarayo sa basahon sa New World Translation nagaingon dinhi sa unang Tesalonika Kapitulo 2, versikulo 2. Sa Kapitulo 2, sa unang Tesalonika, Kapitulo 2, versikulo, sa unang Tesalonika 2, versikulo 2. Palihog pagbasa, sige. Nagaingon din Kami nagpasalamat kanunay sa Dios sa dihang kami naghisgot kaninyong tanan sa among mga pagampo. Mao kana Brad Makarayo. Doon na dahil sila mga pagampo sa nakasulat sa balaang kasulatan. Giingon sa pagpahayag sa Pilipos 2, ang gibasa niya ganiha Kapitulo 1 man bersikulo 2. Sa Kapitulo 2 bersikulo 2 giingon, apan kung sa unsang paagi human kami magantos una o gipasipalahan ingon sa inyong nahibaluan sa Filipos, kami nakabaton sa kaisog pinaagi sa atong Dios nga isulti kanidyo ang maayong balita sa Dios uban ang hilabihang pakigbisog. Sa ilang pakigbisog, sa ilang pagwali sa atong Ginoo Kristo, doon na sila gisaguma nga mga pagpasipala sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Gibasa na to nga doon na diay sila mga gilatas nga mga pagpasipala, paglutos, pagtamay sa ilang pagpanghimatod sa atong Kristo. Ang mga tinun-an sa ilang pagwali, biktima. Sa mga dili magtotoo sa pagpasipala, naas paglutos, naas pagtamay, ang atong Kristo, biktima. Gyapon sa mga dili magtotoo, dunay mga pagpasipala, bisan pa sa ngalan sa atong Kristo. Kung atong basahon na sa ubang translasyon,
Ug yun sana na pagsulti ang unang Tesalonica 2 versikulo 2, Brad Hernan. Basahon ta Brad Makarayo ang sitas nga imong gisitar. Dihang gitamay o gibugal-bugalan mi sa Filipos sumala sa inyong nahibaw-an. Misamot ang among kalig-on nangahas sa pagpadayag kaninyo sa ebanghelyo sa Dios taliwala sa daghang panagsumpake. Bosa, yun sa pagsulti, balik ka pagbasa. Utrohon ta ha. Dihang gitamay o gibugal-bugalan mi sa Filipos sumala sa inyong nahibaw-an misamot ang among kalig-on. Bosa, nisamot ang ilang kalig-on sa ilang pakigbisog sa panahon sa mga apostoles, sa ilang pagwali sa atong Jesucristo. Ang atong Jesucristo gitamay man, gibiay-biay man ang matinunan sa atong Jesucristo, biktima gyapon sa ilang panghimaton sa atong Jesucristo, gitamay, gibiay-biay sila, gibugol-bugalan sila, gipasipalahan sila. Kinsa nagpasipala? Ang dili kauban nila, alang alaman ng nagpasipala ang ilang kauban. Ang dili gito nila kauban. Diha nagsumikad nga sa panahon sa atong sa panahon sa atong Jesucristo, sa pagpakigbisog, sa pagwali sa mga apostol sa atong Jesucristo, doon na dayoy migawas nga dunay mga tao nga muhilabot kanila. Pero ang prinsipyo sa mga apostol, kung tamayon sila, dili nila kana pasagdan. Unsay prueba ana Brad Rumi? Dinhi atong mabasa kana Brad Makarayo sa nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 14 bersikulo 16 nagingon dinhi. Busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. Bosa, naadi ay giingon nga manamastamas, nagbiay-biay, nagbugal-bugal, nagtamay sa panahon sa atong Jesucristo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na di ay giingon sa balaang kasulatan nga nagbugal-bugal, nagtamay sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa panahon sa mga apostoles, manamastamas sa ilang pagwali sa dapit sa atong Jesucristo, nay nanamastamas, nay nagbugal-bugal, nay nagtamay. Gibugal-bugalan ang pagwali sa mga apostoles, gibugal-bugalan ang ngalan sa atong Jesucristo. Sa pagwali nila, naanana sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Pero unsay stand sa mga apostol sa atong Jesucristo? Naadayon sila gihimo nga pakigbugno, tali sa ilang pagtuo ug sa mga dili magtotoo. Unsay prueba ana Brad Hernan kung atong susiyon na nakasulat sa Biblia? Basahon ta Brad Makarayo ang unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12 ang atong pagabasahon. Apan ikaw utaw sa Dios, pahilayo nining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadiyosnon, pagtuo, paghigugma, pagka may nantuson, pagkaaghop. Pakigbugno diha sa mayong bugno, labot sa pagtuo, padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi. Nga ngadto nini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa mayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, giingon di ay na nga nakigbugno sila tali sa mga dili magtotoo tungod kay dunay gihimo nga gibugal-bugalan sila. Ang ngalan sa atong Jesucristo gitamay, gihubit ang atong Ginoong Jesucristo. So instead sa mga apostoles nakigbugno sila. Bugno dili ginamit ang lawas kun dili ang ilang gigamit nga hinagiban. Dili ingon nga hinagiban nga maunang bisag unsa nga mga hinagiban gamiton. Doon na sila hinagiban gigamit pero dili literal nga hinagiban. Gikuptan silang walang kamot og sa ilang tuong kamot, sa ilang pakigbugno tali sa pagtuo sa prueba ana Brad Romy. Dinhi atong mabasa Brad Makarayo dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 7 nagingon dinhi. Sa sinultihan nga maminatudon og sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinigiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo og sa wala. Mao kana Brad Makarayo. Sa ilang pakigbugno tali sa pagtuo nga kung dunay manamastamas, magbugal-bugal, magyubit, magtamay sa atong Jesucristo, bisan pas ilang pagwali, tamayon sila sa mga dili magtotoo, ang buhaton nila, doon na sila gihimo nga pakigbugno. Ang ilang hinagiban ginala, dili pisikal nga mauna nga magbinugno ay sila nga magsinakitay sa ilang lawas. Dili, ang ilang gihimo sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na sila hinagiban, pero dili kuno sa unod nga hinagiban sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon, unsa di ay ang hinagiban nga ilang gikuptan sa ilang wala nga kamot og tuo Brad Hernan, nga ilang gigamit sa ilang pakigbugno tali sa mga dili magtotoo o kanila nga magtotoo ni Kristo, binugnoay sila. Unsang hinagiban nga ilang gigamit di ay kay dili man di ay hinagiban sa unod og dugo, unsa man di ay ang ilang hinagiban gigamit. Basahon ta Brad Makarayo ang ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo
3 hangtod sa 5 ang atong pagabasahon. Kay bisan tuod kami nagagawi diha sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod kundili tungod sa Dios. Makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta, gidalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas-ong babag nga nagali batok sa kahibalo sa Dios nga ginabihag namo ang tanang panghuna-una aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Busa sa ila dayong gihimo di ay nga binakbakay na sa una dayong panahon, tali sa ilang tinubagay. Oo. Ha? Tali sa mga dili magtotoo o kanila nga magtotoo sa atong Hesukristo, sa mga apostolis sa atong Hesukristo, ang gibuhat ay nilang binakbakay di ay sa istorya, nilumpagay di ay sa rason. Kung doon na patoy mga registisyon sa una, binakbakay tos ere. Grabe tong tinubagay nila sa unang panahon. Sa panahon sa mga dili magtotoo sa atong Hesukristo o kanila nga mga magwawali sa atong Hesukristo, doon ay pagdipinsa nila sa ngalan sa atong Hesukristo, gipasipalan, gitamay, gibiay-biay, sila pod nga mga tinun-an, nagwali sa atong Hesukristo, gibugal-bugalan sila, gitamay sila, gipasipalahan sila. Sa samang pagkaagi, doon na sila'y binakbakay rason sa unang panahon. Ang ilang gigamit, nilumpagay sa rason. Mauga po ning among gihimo tali ni Mitchell Bindilio o tali sa mga ministros PBCM, nilumpagay o ginubanay, binakbakay sa rason sa radio station. Inanara nga sistema, kisay naguna. Siya, nga naman una, esto arsas di polog. Nga naman magtagaw-taw mi dire ang mga bagong nagsunod sa programa, nga naman as Mitchell Bindilio di polog, nakita na mo sa YouTube, nakita na mo sa Facebook, nga naman giatake man na sa Biliriba sa radio station, kinira. Nga naman, nga hook up ay ang programa. Gikan dito sa Dipolog o gi-hook up dire sa Balingasag. Ang pangutana karon, okay ra kung hook up ay ang programa kung nagpalambo sa iyang baruganan. Dabi kang iyaha. Doon naman siya pagpangatake sa mga ministros PBCM. Si kinsa man may nga dili mo himog lakang sa pagtubag sa iyang mga isyu. Iyon ana nga sistema. Busa, tubagon ato lang gisgutan ni tungod kay pabati nato pag-abot sa unahan. Kinibang stand na mo sa dapit sa Espiritu Santo na abanis Biblia? O na kinibang gibuhat ni Mitchell Bindilio nakasulat na banis Biblia, gipasidaan na ba ni? Among ipadayag. Mauna nga kung kami lang o dili lang may hilabtan sa among programa, ang among buhaton pagpalambo sa among baruganan. Pero kung pananglitan kami hilabtan, diha mo sila ang tinubagay nga buhian na mo ang among mga rason tali sa among kaatbang nga mga taki dinhi kanamo. Karon atong susin i-plaster sa nato ni. Gitagna ba na sa balaang kasulatan nga ang ilang pakigbisog sa unang panahon nilumpagay sa rason. Dunay mga kasaysayan nga may tabo gyapon kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia, Brad Rumi. Doon na gyud Brad Bakarayo, bisan pa sa unang panahon sa atong Ginoong Kristo. Ug samot na karon nga dinhi nata sa Espiritu Santo karon. Ato lang pagabasahon kini nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 1, bersikulo 9 nag-ingon dinhi. Ang namao kaniadto mamauman ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon manugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa, doon na dahil hitabo di sa una nga mahitabo gyapon. Asa na gipainungod kanang giingon nga mahitabo gyapon ang hitabo sa una, Brad Hernan. Biya ko natong susunod nakasulat sa Biblia. Basahon ta Brad Makarayo ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 ang atong pagabasahon. Kadtong diha sa kanhing panahon o kana nga malabot pa diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Busa, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mauna nga katod ang diha nas kanhing panahon o gipangita sa Dios pag-usab kanang miagi na. Diha man sa gingos pagpayag sa Biblia, giingon nga katong diha sa kanhing panahon og kanang malabot pa o gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na. Asa man ang miagi na? Katong diha sa kanhing panahon. Unsa man ang giingon nga mahitabo gyapon? Naanang panahon nagiingon nga pag-abot anang umalabot. Atong susyon kinsa ning diha sa kanhing panahon o kinsa puning umalabot. Kinsa ning naa sa kanhing panahon kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Kung kinsa na Brad Rome, kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia, kinsa ka na? Dini atong mabasa Brad Makarayo sa iyang nakasulat sa Mikyas. Sa iyang kapitulo 5 bersikulo 2 nagingon dinhi. Apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga maoy jutay nga lungsod, diha sa taliwala sa mga linibok nga banay sa Huda, gikan kanimo adunay usa nga mugula nganha kanimo. Be, sige. Kanako. Kanako. Ge. Mahimong magmamando
sa Israel kang kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Busa ang gibasa giingon, apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw nga may jutay nga lungsod diya sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo adunay mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Kang kansang kaagis kagikanan gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kinsa di itong diha sa kanhing panahon? Kanang mugula diha sa Bethlehem Ephrata, sa taliwal sa giingos pagpahayag sa lungsod diha sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda, nga gikan pa sa kanhing panahon. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, kinsa kanang mugula diha sa Bethlehem Ephrata, diha sa linibo taliwala sa mga banay sa Huda nga mahimong magmamando sa Israel nga diha sa kanhing panahon. Kinsa kana, Brad Hernan, nga mugula diha sa Huda sa Bethlehem Ephrata? Atong basahon Brad Makarayo ang Mateo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 6 ang atong pagabasahon kung si kinsa kanang bali pangutana. Kung kinsa nang kanang kanang Oo. diha sa kanhing panahon Oo. nga diha mugula taliwala sa linibo nga mga banay sa Huda. Oo. Namo ko ni Brad Makarayo og sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Tanawa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan. Ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya sa pagkadungog nini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibok Jerusalem uban kaniya. Og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa gianak ang Kristo og sila miingon kaniya, punto sa Bethlehem sa Judea, kay mao man kini ang nahisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, o ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod dili mao ang labing diyutay sa panahon sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Kinsa di ay itong mugula diha sa Bethlehem Ephrata di ay sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda, Brad Hernan? Kinsa siya? Si Jesucristo Brad Makarayo sa atong natagad. Busa kana din giingon sa Ecclesiastes 3:15, katong diha sa kanhing panahon si Kristo di ay na. Oo. Unya ang naa diha mao to mga apostolis, mga alagad sa atong Jesucristo. Sa ilang pakigmisog, sa ilang pagwali, doon na dayoy gihimo nga mga lakang ang mga dili magtotoo, nagtamay, nagbugal-bugal sa pagwali sa mga apostolis. Gitamay sila nga nagtuo sa atong Jesucristo, gitamay ang ngalan sa atong Jesucristo. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, og giingon og kana nga umalabot. Og giingon din og gipangita sa Dios pag-usab kanang miagi na. Kadtong giingon gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na, mo tong pahitabuon sa Ecclesiastes 1:9. Pangutana, kinsa kining umalabot? Mo na dakong question. Kung kinsa ning dakong umalabot, atong ipabati ni sa mga nagsunod sa atong programa ngano nga ang PBCM doon nagipagdipinsan stand na as dapit sa Espiritu Santo. Naabagi day bahin ang pagpangalagad sa dapit, ang pagpanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo, ato na karong susihon. Iplastar nato sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dinhi na atong susiyon, kinsa ning umalabot? Kung kinsa ning umalabot, ako ibasa. Pabor na akong Biblia. Hebrehanon 10, versikulo 35-38. Busa ayaw ninyo pagwad ang inyong pagsalig. Kay kini aduna raon niya dakong balos. Kay kamo magakinahanglan og pailob. Aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios o makadawat sa gisaad. Kay sunod na lamang sa diyutayng panahon, ang usa nga taliabot magaabot na og dili magalangan. Mao na ning giingon dito sa Ecclesiastes 3:15. Dunay kon mo ditong umalabot di ay giingon magaabot og dili magalangan. Apan ang akong tawo nga matarong do na po'y tugon. Magkinabuhi pinagis pagtug kun siya musibog man og galing, kaniya way kalipay akong kalag. Dili po day pasibugan. Kini di ay ang umalabot. Katumba sa pagsibog, pagtalaw. Kinsa ang gipasabot nga umalabot nga dili pasibugan? Dili pasibog ang tao ni ana o dili ipatalaw, Brad Hernan, kung atong susihon. Kinsa ang dili patalawan? Kung ang atong Ginoong Kristo mao ipasultihon, kay siya man ang diha sa kanhing panahon do na may umalabot, gipangita nato mao rin ning taliabot. Pag abot sa taliabot kanang umalabot, dili na pasibugan. Sa ato pa dili patalawan. Kinsa ang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga dili ang tao angay magtalaw ana pagdawat, Brad Hernan? Espiritu Santo kana Brad Makarayo, sumala sa atong matagad atong pagabasahon ang Juan kapitulo 14 bersikulo
26 hangtod sa 27 ang atong pagabasahon. Apan ang manalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa amahan, siya mao ang makatudlo kanyo sa tanang butang o magapahinomdom kanyo sa tanan nga akong gikasulti kanyo. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan. Kinahanglang dili magagool ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. Busa, ang atong Ginoong Kristo gipasabot niya nga ang iya di ay gipasabot di ay nga katong umalabot pagsulti sa atong Ginoong Kristo mao tong gisulat ni Pablo. Ako lang isa marais unang Korinto 14:37 ang sulat ni Bain Pablo. Ang Hebrehanon sulat man ng Pablo 10:38 ug 35:38. Gisugo sa Ginoo ng Korinto 14:37. Sa Juan 3:13 si Kristo man na. Busa ang umalabot di ay kana gisugo siya nga ipasulat na kay si Kristo nagsulti po siya nga ang kanang umalabot di ay mao kana ang Espiritu Santo tungod kay giingon ni Pablo dili kana patalawan ang pagdawat niya ng taliabot inikabot niya na wa may laing gisulti atong Jesucristo ang Espiritu Santo man kay mao may kapulis atong Jesucristo palayo gani pagbasa brother Hernan kining gitawag ang pulong sa Dios kana ng sa Juan 14:26 na lang ang basaha. Juan 14:26. Tan-aw na to sa nakasulat sa balang kasulatan. Juan 14 versikulo 26 sa ang pulong sa Dios. 14:26 ato kining pagabasahon Brad Makarayo kung unsa ang giingon sa ang pulong sa Dios dinhinini apan kun magagika na ako kaninyo 27 punto. Ayaw ka mo kaguol Sa versikulo 26. 26 apan kun makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Tuwa na. Busa ang Espiritu Santo migawas na. Siya mao ang puli sa atong Ginoong Kristo. Busa katong diya sa kanhing panahon si Kristo. Kanang umalabot Espiritu Santo. Ang pangutana, ang mga nagwali sa atong Ginoong Kristo biktimas pagtamay. Biktimas pagbugal-bugal. Ang ato pong Ginoong Kristo, gipasipalan yang ngalan, gitama yang ngalan, gibugal-bugalan ang atong Ginoong Kristo. Sa mga dili magtotoo, busa giplastar na mo. Kalikayan ba yun? Ang among pagpanghimatod, ang stand sa dapit sa Espiritu Santo, nunay magbugal-bugal sama Mitchell Bindilio, ang tubag dili. Nga naman, nakasulat na, ang namao kanya adto, mamao ugma. Kung sa panahon ni Kristo, giyaga-yagaan si Kristo, gibugal-bugalan si Kristo, gitamay ang atong Ginoong Kristo, gibugal-bugalan ang mga apostolis ilang pagwali sa atong Ginoong Kristo, mao gyapon. Ang namao kanya adto kung gibugal-bugalan sila, mao gyapon, nay gitamay sila, mao gyapon. Mamao ugma. Pag-abot sa Espiritu Santo, mutungha gyud ang mga tao sa magbatasan aning among kaatbang nga karong taw-taon ipabati namo ang iyang istorya. Ang iyang gipanulti. Iplastar sa namo nganong naingon ani ang mga ministro sa PBCM ato sang susihon. Doon na bagay mga tao nga magbatok sa Espiritu Santo gitagna na basab na gipasidaan na basab ng daan o naabas Biblia doon na gi makigbatok sa Espiritu Santo Brad Romay. Doon na gyud kana nagpatikig sa imliog Brad Makarayo atong pagabasahon kining nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 7 bersikulo 51 nagingon. Kamong mga tikig ug liog mga walay sirkunsisyon sa kasing-kasing ug sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mauman usab ang inyong gibuhat mao kana Brad Makarayo. Busa doon na di ay mga tao di ay nga makigbatok sa Espiritu Santo. Nanay, gitagna na sa balaang kasulatan. Nana, ginahinay na ang pangutana. Umangita ta. Ngano man? Nga ang inyong stand, makigtinubagay magin mo ang stand ninyo na amos dapit sa Espiritu Santo. Kinira. Doon na magigitag na. Doon ay mga tao nga himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Unsay prueba ana kung atong susyon ang Biblia, Brad Hernan? Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 atong pagabasahon Brad Makarayo. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon, kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butang nga nini ang mga manulunda ng andoy sa pagsudong. Sa nakasulat, Brad Hernan, sa walay ko kaulaw, Oo. sa katumanan, kinsa? Master Tomas di inyo Kinsay katumanan sa nagwali? sa PBCM Brad Makarayo. Diin ang atong atong Busa sa nakasulat, wala ang kasulatan, sa walay ko kaulaw. Ang katumanan nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo walay lain kinsa? pagtulon ang PBCM. Ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Busa, ang nagwali sa balita sa Espiritu Santo walay ko kaulaw kami. Nga mga nagwali sa dapit sa Espiritu Santo.
Pero wala pa ta sa stand karon nga naa sa dapit nga atong gipabarog ang atong topic sa dapit sa Espiritu Santo, sa dapit sa atong magtutudlo. Daklit ang lang, ato ang ato kung naisgutan man tungod kay mauman ang atong gisunod, mauman ang atong gituohan, mauman ang atong magtutudlo. Pero kung ato nang ikarga dili po nato masapon sa atong oras kay doon na importanteng palutso nato nga mga gistorya ni Mitchell Bendilio kay gikasaad ra ba namo ni nga ang tanan niya gisulti siya ra po'y maunay siyang gisulti. Ha? Ingon ana ra ka sistema. Muna giingon nako kung ikaw, Mitchell Bendilio, wala pakakasaguma kini dinis mga ministro sa BCM, ang istorya mo, masaguma ka na gini mo. Ang imong gipagsulti, ikaw ra po'y maunay sa imong gipagsulti. Ato sa ang iplastar. Ha? Niyan ha? Sa panahon sa mga apostoles, nagwali sila sa atong Ginoo Kristo, biktimas, pagbugal-bugal, pagtamay. Nabasa ka ganiya sa unang Tesalonicanos 2. Sa New Translation o sa Biblia sa Kristoanong Katilingban. Ang atong Ginoo Kristo pag gitamay. Ang ngalan sa atong Ginoo Kristo, ang atong Ginoo Kristo, wala ang katong mga walay pagtuo, grabing pagbugal-bugal, grabing pagtamay. Hastang ang mga nagwali sa atong Ginoo Kristo, lakton pag-istorya, tanang tinun-an ni Kristo biktima sa mga dili magtotoo sa mga pagtamay. Sa dapit mo sa Espiritu Santo doon na sa busa sa stand na mo sa pagwalis po Santo, di gid malikayan. Doon na gi magsusupak. O sa pagsupak na niguro sa pagsupak, nga maigo yung mga ministro sa BCM. Ang pangutana si kinsa siya. Walay lain. Kuning among gingon, ang pastor nga si Mitchell Bendilio nga nagtagaw-taw ni Pulong hook up sa baligasag og makita pa na mo sa Facebook o sa YouTube. Unsay gisulti? Kinira. Niya na. Oy, sa dapit sa among bumatod sa Espiritu Santo, kisi-kisi na siya. Ha? Kisi-kisi nga ano ba? Di ba siya magtotoo? Iyan ang gibuyang istorya. O saan ang gisulti niya? Niya, basta atong paminawan. Ang iyang gisulti. Niya, paminawan ta. Kung unsay iyang gisulti na yon, ha? Ako, ilahin mo. Senior na Espiritu Santo, anak ni. Do? Ano? Tanawara? Saan mo pagwalis mo sa to? Ako? Nutuo dito ba si Winyo? Tuwa na? Ha! Muna yung giigon. Do? Bisa pagwa ka magtuo. Ha? Nagbaha ang mga members ni BCM do? Ha? Sultihan di ka? Ang nagbayad at ng 23 ka mga registration, mga members ni BCM nagtuo ni Master. Muna kangutan namin ka, ako mutuo ko, natural. Kaya di man ka magtotoo. Ha? Ang buhaton mo. Niingon ka man, ako mutuo ko. Gipugos ba di ka do? Ha? Gipugos ba ka? Ha? Gignan ba ka? Too. Gignan ba ka? Wala. Ha? Pero ako mutuo. Uy, do. Sos. Ang pagwalis mga ministro sa BCM, wala na muna ipamugos. Ha? Ang mga sakop sa pagtulon ang BCM nga nagtuog, nag-ila ni Master nga Dios nga Espiritu Santo, wala na namupog sa do. Ha? Nituo na sila sa dapit sa among magtutudlo. Nituo na sila ang among kaubanan. Sa samang pagkaagi. Kumaingon ka karon. Ikaw, muing ka, ikaw makarayo, ikaw Brad Hernan, ikaw Brad Rome, mutuo. Ay ikaw Rome, kamos, mutuo ba ka? Nga ako tinuod nga magwawali. Muingon po ko, ako mutuo nga ikaw tinuod sinugo. Agoy pagklaro ba? Kay kanteron ta ka ay mula ginagiingon. Kung panatan harap-harapan, pongga argumento lagi ni mo. Bisa kasa pa ka mo agi? Ha? Na, padayunon ta. Kay dindot ni. Padayunon ta. Mabita ni among giingon, giplastar sa namo. Naabag yun sa Bibliang. Kusog kay mo tamay nga tao? Nga di magtotoo? Naa. Panahon pa sa atong Ginoo Kristo. Panahon sa dapit sa Espiritu Santo, kapuli ni Kristo. Ay, padala rin sa kalibutan. Ha? Doon nagitao. Doon nagitao. Nga mo tamay. Makigbatok. Walay lain, ang nabati na to karon, mutubag sa ngalan, Pastor Mitchell Bendilio. Ha? Padayunon ta. Padayunon ta mo di giingon lagi. Ha? Kung wa pa ka maproblemahe. Kung wa ka maproblemahe, wa ka mabutangig problema sa imong mga katbang, nga imong gikalantugi, diris mga ministros PBCM. Hatagan ka ginamog problema. Hatagan gyud ka namog problema. Ha, niya, balikan ta. Ako, ilahin mo. Senior na Espiritu Santo, anak ni. Sa tago o nabilino. Mga igsoon. Tukaran ta mo mga kaigsoon. O, si Tomas ilahin niyo, Senior mo Espiritu Santo. Ikaw mo to, Espiritu Santo. Ako niya akong pigkasawak, niristig ni Sarado si Sir Bukayaw. Sir Boss Bukayaw. Kasi mo to, o ni siya.
Diarata kutob. Do. Kana bitaw termino bitaw nimo ug mao ni Espiritu Santo, di gyud ko mo to. Huna-huna hinuktukis makadagan ipamukha nako nimo. Question kinira. Kumusta man ang mga kauban nimo? Ang mga kauban nga nagwali sa atong Ginoo Kristo. Ngano mudawat nimo? Kung naungon ta kang istorya, pangutana, kinira, tumagas ere. Ipakita. Ay sus, naglanta mi sa imong programa sa Facebook, naglanta mi sa YouTube. Ha? Gawas ko hook up sa balingasag. Ang pangutana, kinira, huna-hunas makadaghan, ang mga nagwali sa atong Ginoo Kristo, nidawat ba nimo nga ikaw tinud sinugo? Bisa pag ipamugos nimo na, di ka kadawaton nga ikaw tinud sinugo. Ay do, pagklaro ba? Pagklaro lagi. Nah, niya pa. Usa na iya gisulti? Niya, atong paminawan. Atong paminawan. Ingon dayon siya pag-istorya, oh. Dili siya mo to, oh. Iya dayon giingon. Balik-balikon ra ba gini niya. Ato sang iplastar. Kay kini karon mo ni giingon ako. Maproblema gikas gisulti nimo. Ang tambag namo bitaw nimo. Kinira, bantay imong sinultihan. Kay base ng sinultihan nimo, ikaw ra po'y maunay sa imong sinultihan. Niya ato sang iplastar. Nganong di siya mo to, oh. Unsa day iya dayon gibuhat. Ya? Sulti. Kaya nga, mao na ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Sr. nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Aw, natural! Ang pangutana, ikaw, dibitir ka, dili! Pangutana, gano'n mo dipinsa pa kasi imong programan? Agoy, ayaw lagi pag... Adios! Natural! Nga kami namin, ministro ba sa pagtulong ng BBCM? Natural, gini mo dipinsa? Ano yung pangutana, gano'n mo dipinsa man, me? Tungkol sa imong rason. Be, pareho nun ta. Padayunon ta, ha? Atong balikan. Kay atong padayunan pagpaminaw. Kaya nga, mao na ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Sr. nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Di ako sa piki mong gina. Ako ning right. Dapat freedom of religion. Ano right? Yung mga tao na ba ito, mga suko. Di ba? Kamu bitaw mo. Asa mong kuno me kuno? Kana imo bitaw sinultian mato pa di mo? Mga tawa mi diri mga soko. Ibabati ko sa akong programa diri nga ang among gitubag ang pagkatawa nimo. Ay pagklaro ba? Ha? Pagklaro ba? Magkatakatawa magani biniri kani sa magtubag sa imo wisyo kay ang imo sinultian. Tanawa ra ko na karon di ba magabikos-bikos na. Tanawa gani di karon di ba magabikos-bikos kalupiti lagi ni. Tanawa ra ka pagkabutunahan. Ha? Paminawi. Unsa imong gisulti sa programa nimo do? Basi nakalimot ka. Ha? Unsa gisulti sa imong programa? Diaw. Unya mo ingon kagkaroon nga suko me. Kato-katawa pamagani me. Diaw. Paminawan ta. Paminawan ta ang nindot niyang gisulti sa iya programa. Niya, munigi ko na mo, pribahan na mo, ugwa ka ma-problema sa mga kaatbang ni mo. Diris PBCM, problemahan gyud ka. Niya, unsa gisulti nimo sa imong programa? Paminawi ang imong sinutihan. Kung dili ka gusto minaw, ayaw, o iop imong radyo, ang amo ang imo lang ibutang sa imong una-una, tubagala kag among isyo, nganong gipabati na mo ni, o problemahe nganong gisulti nimo ni. Ha, paminawi yaw niyaw, paminawan ta. Kanatong tanan sa atong mga kagalaan. Kini, may bugnaw kay sinultihan, inani unta, muna gipangita na mo. Pero ang kabugnaw, sos, gibalian, doon na po'y, bikin lang po pag-abot sa unahan. Bugnaw kayo di, nindot kayo, diha. Nindot kayo ni, muli among gipagita. Kung bugnaw lang, bugnaw po ang among sinultihan. Inani ra, inani unta do. Inani nga sinultihan ba, dili mi mapataas po ang tingog. Pero kay, ang iba mong sinultihan, usahay good, usahay po, taas, usahay nas ubos mag-agi, na atong paminahuan. Tanawon ta, o kunsay, purpose na mo, ngano nga mo, ning gipabati sa iri. Yan. Kanatong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsuon, higalas kaninan, Brother Richard Bendilio, sa mag-asa, makikuban na usap kaninyo, kining matahong nga kagabihan. Sa tingog sa kamatuoran, usa ka tulumanon na wala niyo nagpahayag og mga bakat, kundi na aragyod sa balaan na kasulatan. Salamat! Diarta kutob, haskang salamata gyud kayo. Usa ka programa, to na, dili magbaka, ug ang gipamatuod, maura gyud ang tanang nakasulat sa Biblia. Ay sa ato pa, tanan, nakasulat sa Biblia. Question. Do, questionon ta ka, niingon ka man, ang iyong programa, wag ni bakak mo gawas niya, pagtukag tinuod.
Pagtugang tinod, questionon ta kuno ka, akos mo tungkaan ka. Mubakak magyug ka dili. Mao ra gyud na, ningon magyug ka. Di ko mubakak sa programa kay kini ako programa nagbutyag sa kabaturan, duwa usa ka programa wa gay bakak. Ang tanan gitudlo puros nakasulat sa Biblia, sukdon kung ginhawa mo. Sukdon kung ginhawa mo. Ang pangutada karon, kinira. Tinuod ka ha nga kining nagtagaw-taw nga si Mitchell Bendilio di siya mamakak siya ang programa? Paminawan ta kung kinsa puning nakuhaan na mog record, mutubag yapon sa ngalang Mitchell Bendilio. Tadawon ta. Ang usa ka Mitchell Bendilio nag-ingon di siya mobakak ang iyang programa. Pero ngano kining isa ka Bendilio nga nagprograma sa iyahang programa sa radio station diya sa ire? Ngano man nga nag-istorya man nga siya? Pasagdan ko lang ug unsay gisulti sa usa ka Bendilio. Paminawan ta. Pangutana, kinsa o pila ka buok Bendilio? Pila ka buok Pastor Bendilio nga nakig atbang sa mga ministros PBCM. Niha? Ang usa ka Mitchell Bendilio nagprograma, way bakak sa iyang programa. Siya nga nagprogram kay way bakak iyang programa, di modo siya dili bakakon. Pero ang usa ka Bendilio nagprograma. Unsay gisulti sa nagprograma nga Mitchell Bendilio? Paminawan ta. Ang gisulti sa usa ka Bendilio. Ha? Niya, paminawan ta. Niya, oh, dili ra ba ni yaga-yaga? Kaya kino ba ni? Mo bitaw na nga isa may diyo. Oy, tuos kong kaniyot, mamaor na magyapog tingog. Mamaor na magyapog tingog ni. Na, paminawan ta ni, kaya nagprogram ra magyapon ni. Ha, niya, paminawan ta. Ha? Niya. Gusto man kakaday winadwaray, winaswasay sa kahanginan, agwantahan ni. Ha? Ya. Ya? Mo bitaw na nga isa may diyo. Dili ko baka ko ng tarang tao. O niya nato pa nimo, yudyoron. Mo bitaw na nga ang nagyud ito masahon. Naghan bisa na sa naghan bisa Ano? Tres 3-4 wala gayod kinahanglan manimo mami natudon gayod ang Dios bisan pa kun baka kun ata ng mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa real, ang tarang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarang ng tao ka, kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ay ko, kailangan ako nag-text. O may ako po siyang tao, bakakon siya. Karon, o may tambag na po sa Pablo, Episo 4:25. Kay bakakon man ang tarang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano itong klaro na? Ako sa mapuno na. Ako bakakon ko. Tarawa! O sa gisulti, atong klarohon! Atong klarohon! Ako bakakon ko! Tanawa! Do! Kinsa man itong nagprogram, Do? Kinsa itong nagprogram kagadiha? Gagipabati na mo nga ang iya programa siya di bakakon. Kinsa may nagsulti ka siya bakakon? Usa, Bendilio mangyapon eh. Question, pila ka buok Pastor Mitchell Bendilio? Duha o isa? Kung isa ra ang pangutana, nagtugaan ba kag tinuod wala? Asa may tinuod? Dili ka maproblemahe karon. Bakakon ka o dili bakakon? Kanara. Nagi tinuod ana. Kay duha man imong giangkon di modo wa kay madawat kas Ginoo. Na imong prinsipyo sa pruibana. Palihog ko pagbasa Brother Hernan Santiago 1:7 tan-aw taugot so doon na ba'y madawat ang taong tagurhag panghuna-huna nga murabag kining dila sa sawa nga dila sa palaos nga nagsanga. Be tan-aw ta. Santiago Kapitulo 1 versikulo City hangtod versikulo 8. ayaw ipadahom sa maong tao nga si adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga mao'y taong tagurhag panghuna-huna nga mabalihinon sa tanan niyang mga paagi. Tuwa na! Unsay gisulti? Ang taong tagurag panghuna-huna, walay madawat gikan sa Ginoo. Do, pila ba kabuk imong sinultihan? Di ba way klaro? Niingon ka di ka bakakon, pag abot sunahan bakakon ka. Niang ko naman lagi kagyapon, patuga-tuga makag-ingon yung programa, dili magbakak, di ka magbakak, kundi bakakon di ka. Ay magklaro ba? Para di maglibo ka. Agoy! Ha? Og wala ka, og walay nakapamatikod ni mo ana nga gipabantay ka, kami makapabantay minimo bantay ang imong sinultihan. Una, og ang imong kaatbang nagkapuliki sa pagsagang sa imong isyo, there's PBCM di kami magkapuliki, makabantay pamisdagan nimo sayop sa imong mga isyo nga mistil pa sa imong sinultihan, ikaw ray muunay sa imong sinultihan. Munay giingon, Bendilio versus Bendilio. Munay giingon sa diha sa panultihon, munay giingon usa ka maging atbang. Tubagasa ang imong kaugalingon. Tubagasa
Tumaga sa imong kaugalingon. Ha? Tumaga. Ngano man nga lalisa ba? Lalisa imong kaugalingon. Nganong nagsulti ka man nga nag-ingon naman ko? Ha? Nag-ingon naman ko sa akong sinultihan. Gadi ko makako. Nganong mo ingon man ko? Ha? Ako no makako. O, kinsa man ko na nagpahimutang anak karon sa alanganin, di ba ikaw ra mismo sa imong kaugalingon? Ha? Unya musuway ka na og pakig-atbang sa mga ministros PBC. Maproblema gyud ka. Maproblema gyud ka. Usa gusto ta mo hatag sampol? Atong sampulan ang nagsunod sa atong programa. Tanawon ganato ni sinutihan di ba walay klaro. Ang iyang programa di kuno sa magyaga-yaga. Paminawan nato niya. Paminawan ta ni. Tanawon ta ni. Nindot kayo ni. Ha, mo ni gingon na gusto man ka di ay kag sinukdanay di ay sa prinsipyong baruganan. Kanang sinultihan ginubanay o ginaswasay ta, binakbakay ta sa rason. Tan-aon ta og kinsay mga muting rason. Niya, paminawan ta. Unsay gisulti niya? Niya, matod pa sa iyang istorya, nag-ingon dayon siya sa iyang pagsulti nga dili kuno siya mutubay kuno sa mga dili siya mutubay sa mga yaga-yaga. Unsay gisulti din niya? Niya, paminawan ta. Now, Wala, di pa daw mga kagwantag sa mahanay. Ha? Hos kong kadiyot, kasi may nag-ingon ni mo di kagwanta o ganang sumahanay di ay. Unya karon sa suma na mo, gitubag ni mo na. Ha? Gitubag ni mo. Tubag ako na. Asay tinuod, mamakak ka o dili mamakak? Tubag ako na. Wala ba di mo na tubag kasi ire? Gisundan na mo yung programa ba ya? Ay, pagklaro ba? Oh? Unya, di mi kagwanta? Di mo naman ang istorya. Ay, buhat ng punog istorya, hinoon nga. Di makaagwanta sumahanay sa istorya. Nga no, nakapabor ka sa istorya? Ya? Padayunon ta. Ha? Padayunon ta. Ya. Wala, di pa daw mga kagwantag sa mahanay. Ha? Ang Biblia nag-ingon sa itugas, makaani ka. Itugas mo magyaga-yaga. May gani ka, dili ko ninyo mo. Dili ko ninyo mo. Sabay. Ha? Di harta kutob. Isa sa gipugasiyo mo yan iyon. Ay, sakto putod. Sakto putod. Mo bitaw na nakaani bitaw kakaroon bitaw bakuti ka. Kaya mo na yung gipugas. Ha? Pero kung ingon ka karoon panalitan di ka mo tumas bakak. Mo na giingon ha. Ha? Mo na giingon do. Duwagi pandakan mo sayop. Sokdo na mo og asa kutob ang imong tanan, ang imong kinayahan sa imong pagkatalamayon. Sokdo nako, sokdo na mo ang imong pagkatalamayon, ang imong mapanamastamason, sokdo na mo. Hutda tanan pagtamay nimo, hutda tanan nga imong pagpanamas-tamas diha sa magtutudlo. Hutda ang pagpanamastamas nimo sa pagtulon ang PBCM. Kay sokdo na mo asa kutob ang imong mapanamastamason pagsulti sa among magtutudlo og sa pagtulon ang PBCM og sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM kay makigsinukdanay man ka sa rason ay sa mapunggak lang argumento sa mga sinultihan nga ikaw ra mismo mo'y magtug-an unsa ka tinuod ang imong gisulti bakak bang sayo na naniyara ha dinhi na karon kay di man kuno siya mutubay kuno og say bantay ha tanawa gani ba di wa ni baruganan ning tawhana way baruganan ni di kuno siya mutubay kuno yaga-yaga tanawon ta ha. Unsay gisulti din niya, gitulo din niya PBCM nga ang amo kami ray hilabtunon siya dili. Paminawan ta. Iya dayong gidisgawas yang kaugalingon, di siya magyaga-yaga. Kami nakadungog mo nga nagyaga-yaga mi. Gisubay ra namo. Kun dunay among paghilabot, kun dunay among pagtubag niya, iya mismong tingog. Moy among gipabati, siya ra mo'y nagunay siyang kaugalingon sinultihan. Wa mi nagyaga-yaga pero siya paminawan na nato. Unsa iyang gisulti, kami pa iyang giingnan. Niya o, paminawan na to. Ha? Paminawan ta. Malipot sa PBCM na ang magpagdayig. Dayigon na kukuha na nila. Puro gana atake. Ha? Bisag diyan ang takutob. Ang PBCM da kuno, dili kuno magdayig kuno siya. Sige sa makang dayigon ka. Nga no? Intero Misamis Oriental nga nagsunod sa among programa na may pastor gipaghilabtan? Wala! Na! Maproblema gyud ka! Na may pastor gipaghilabtan dire o religious program among gilabtan? Wala! Ikaw ra! Kay ikaw mo ay naghilabot sa among magtutudlo og sa mga ministros PBCM. Tapos mo ingon ka, nga wa ka manghilabot, tanawon ta ang imong baruganan og duna ba kay baruganan sa imong gisulting sa imong sinultihan. Sa imong programa diha sa ire. Dapat kung gisulti ni mo na ayaw gamitang microphone sa ere. Kay nga naman, basta mawawan lang ka. Kung ang mga ministros bisip imong banggaon.
Naon sa ba? Niingon ka man, kami hilabtonon. Unya matod pa nimo, di ka magyaga-yaga. Kaha, wa ka magyaga-yaga. Paminawan ta. Pagtugan ko no big klaro be. Mayaga-iyagaon bagyog ka dili. Paminawan ta. Siya'y mutubag sa iya sinutihon, tan-awong taog, mismo siya sinutihan og di bagid siya muyaga-yaga. Kay di bang kuno sa magyaga-yaga? Di kuno siya mutubay siya gayaga, tan-awon ta ni karon. Di ba mismo siya sinutihan, iyahan na po ni karong bakwiyon. Bakwiyon niya, ha? Bakwiyon niya. Niya. Atong paminawan ang giigo niya nga matod pa niya nga dili kuno siya magyaga-yaga. Di siya magbugal-bugal, di siya mutamay. Kay gado ang iyang programa nagbutyag sa kamatuoran pero matod pa niya. Ako bakakon ko. Niya? Paminawan ta. Niya? Paminawan ta ang iyang gisulti. Matod pa na niya nga kami kuno sa giingon niya nganong kami kuno iyang istorya diri. Ha? Paminawan nato ni. Iyang gisulti diri sa iyang pagsulti diri nga matod pa oh. Niya paminawan ta. Kay niingon siya di man siya magyaga-yaga kuno. Paminawan ta ha? Boss kong kadiot, di gani may makapabati nga siya ni angkon nga magyaga-yaga. Amo na giingon tinuod yang gisulti. Kana iyang programa murag duol ras tinuod nga di gid siya magbakat. Pero kung makapabati gani may nga siya mismo nag-angkon nga siya talamayon nga tao kanang kusog mo tamay nga tao o niya kusog siya man mas tamas atong paminawan ug unsa gid ang tinuod binilyo pagtug-ag klaro. Di bagid ka magyaga-yaga ug mutamay ka o magyaga-yaga ka. Nya atong paminawan. Pasagdan ta kung kinsa na pud ni nga bindilyo nga nagpahayag sa iyang programa. Dayan, manatupila nato mga kaisunan, may pwedeng suko kay ato ko nang ipasipalahan ang ilang Diyos. Okay. Ang sugo sa Diyos, dili ni magpagagamit ng ngalan sa pasipala. Ito ba saan ganit? Ikso na 20 versikulo 7. Nganong ka mo may masuko? Paabot pa mo nga ang inyong Diyos mo na silat na ito. Napasipala mag-gusto ng Diyos. Ha? Diyos asa? 20 versikulo 7. Nalingon, ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo, silutan ko si Pisin Kinsa nga magpasipala sa ngalan. Kinsay mo sulit? Ang tagiyas ngalan. Wala na din nun ang silot ang mga sumusunod sa ngalan. Dapat mo malipay kung pasipalahan ninyo pasipalahan ang inyong Diyos sa mga tao. Malipay mo kay daghang masilutan sa inyong Diyos. Dipinsi ba mo kayo ang inyong Diyos kaya di man ko kumutong anak ako ni ang akong dili pagtuon tumasiyon niya ng Espiritu Santo Diyos ako ni katunod kasi tumasiyon niya ng Espiritu Santo di na kumutong ang Espiritu Santo manikara unya inyo man ang gila nga mo na Diyos gudi ang ninyo namay na ninyo ang magpasipala sa Diyos dili yun ay iya magsilutan siya masulat dili ang mga membro ingay mo mga membro ay makasuko na bindilyo ato nagpaabutan na ang Espiritu Santo na masuko niya masulat niya diba? Boss kung kaniyot kasi ba na iyon na mong nasuko? Ha? Pagkakitubag ka, masuko di ay? Ha? Ang imo nang tubagon ka, suko na dahil na nagtubag di mo? Oy, paglaro ba? Paglaro do? Ha? Paglaro sa pag may time. Ha? Na, paminawan ta, para yun ta. Simple naman ang tayo ang analysis. Anong concern man mo ako? Anong concern pa man ako kung magpasipalag ko sa inyong Diyos na di man ka masilutan ako man. Kung tinuod ang Diyos na ninyo. Kung tinuod na galing ng Diyos, ako'y silutan, dili ka mo. Kaya ito, naman na sa Mateo 12:32. Ato masawa. Ato na angko na! O say gisulti na! Dapat mo magpasalamat nga nagbiyay ko, nagtamay ko. Kay dili man siya magtotoo lagi. O tanawa, ningon siya, di siya magtamay, di siya magyaga-yaga, di siya bugal-bugal, ano man lagi na? Do, ang pangutana, kinsa man to nagtagaw-taw karo, kinsa man to nag-ingon nga dili siya muyaga-yaga. Pila ka buok lagi Mitchell Bindilyo, tumaga lagi na! Ha? Tumaga ba? Kay naminaw, ay,
Ang amo makaigsuuna na minas programa sa Balingasag. Niya mo lang tapos misa. Pila ra gud na kamo nga nagsus programa ug wala pa mo makalanta tanawa ra gud niya programa. Bisag kinsa lang pagtulunan hilabtanan na. Ha? Unsay iyang gihimo? Ha? Tanawa ra gud na. RP Index KDD Polog. Tingog sa kamatuoran mo gawas na na. Ang iyang programa na. Mo gawas. Ha? Nasiya na. Tanawa gani kon pila ka buok usahay. Usahay dili na isintros dili na i-focus bisim to ana puslain. Usay makadumdum no bisim atakihon labhan na po niya. Ha? Pero kining amo pangutana do tubaga ko ni pila ka buok Mitchell Bindilio. Kinsa to nag-ingon nga di magyaga-yaga o kinsa pong niangkon nga siya magyaga-yaga? Tanawa ra di ba ikaw? Ha? Muna giingon si tula sa ang imong kaugalingon. Ha? Usa ka makigharap-harapan, usa ka makigbangga sa mga ministro sa BCM. Winaswasay sa rason, binakbakay sa ire. Tanawa sa imong kaugalingon una. Tanawa sa imong kaugalingon una. Muna giingon ba, iklaro sa, muna giingon, i-apply po ni pag may time. I-apply po ni pag may time ba? Unya, kini imong giingon. Matod pa na niya, bakakon ko. Ang pangutana karon unsa day iyang gibuhat? Ay, iya day giingon. Gihukas na ko ang kabakakan. Niya dahil siya manghukas na yun eh. Niya paminawan ta, og nakahukas, paninglan ni nato siya, og nakahukas bagi siya tinuod. Nakahukas bagi siya tinuod, kay mato pa na, gihukas niya ang pagkabakakon. Atong paminawan, ha? Bakakon. Ikaw sa kapten, tao ka, tabaw. Tao, bakakon ka. Kano po nag-text na to, tao ka ba? Ano, ilangan ako nag-text. Kung nga mo siya tao, bakakon siya. Karon, o siya tambag na po sa tablo, ito sa 4.5. Kaya bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano itong klaro na? Ako siya pa na. Ako, bakakon ko. Ato na, post ko kadiyot, nagisgot magakabaw, nagisgot magag mga mananap. Kung atong i-apply ang tingog sa baka, mo na baka. Pag ingon nimo, ako bakakon ko, ingon ding baka. Oo nga. Ha? Na? Ano ikaw? So sa nawar ra guna ningon sa di ka magyaga-yaga. Unya nag-ingon ka nga, matod pa na si imong istorya kaganiha? Ha? Usa gihukas. Ha? Atong paminawan? Ha? Atong paminawan gini padayonan ta. Atong paminawan. Ngayon akong isunod, 4.5, o sa gingon. 4.5 nag-iuto din hukas sa gikan kaninyo ang kapakakan o ang tinungod kinahanglan mo isulti ninyo nga matag usa nga to sa iyong silingan kay kita mga bahin man sa usag-usa. Wala! Unsay gisulti niya? Gihukas na. Do, kanos aka nakapanghukas? Kanos aka nakapanghukas kay questionon ka na mo. Ug balik. Wa para bari mo tubaga. Ang imong mga isyo gipang buhian na mo si ire gitubag namo. Wa nay problema natubag namo. Pero ang dakong problema ikaw, ang question, ang among mga pangutana nagpabiling nagbarog nga buhi nga wa pagid nimo hatagig pagtubag. Ngano lisdan ka pagtubag? Lisdan ka ba sa pagtubag? Sayon ra kayo na. Nag-igod ka ba? Gabato pa nimo gihukas na nimo ang kabakakan. Ang pangutana. Gitubag na ba nimo? Ang among pangutana nga si Mrs. White converted lang sa SDA. O naasay tinuod, katong imong giigod nga si Mrs. White, siya ang nagsugod sa SDA. Asa ang tinuod? Gitubag ni mo na, wala. Wala mo tubaga! Ha? Tanawa! O na, katong among paningil nimo! Gabaton pa na nimo si Master Piki kay baton pa nimo White Tomas Eugenio nga giingon ni Kristo nga mao ang Espiritu Santo. Niingon ka man sa imong programa, ikaw genuine pangutana. Ang pagka-genuine dayo pagkatinuod ang nabasa na ba nimo ang imong galad kay ikaw genuine nga pastor sa SD. Ha? Nabasa na ba nimo do? Wala. Nabasa na ba nimo? Muna pagklaro ba? Pagklaro. Ha? Patabang anang imong giingon no kay basig naka-membro ka ni. Patabang ani imong giingon niya oh? Ha? Paminaw na to ning imong giingon. Muna giingon. Kun kay Jesus. Muna giingon paninglan baya kanamo ani. Muna matod pa na debo sa imong istorya. Paminawan na to, no? Paminawan na to, no? Oh. Mura ra bagig kag
Kuan ani, mura ra bagi kag unsa kining, mura ra bagi kag kanang naka kuan kani naraw, paminawa. Paminawa na to, now. Aron tukon-tukon mga kaigsunan, ay pala istorya sa balita, di mo tukon kanto anak. Pwede man uwi mo. Mo na siya. Ha? Istoryahin baliti. Mura ba pong kag taga-baliti? Mura ba pong kag ha? Pila-pila ka membro nimo taga-baliti. Inaingon man ka basin na imo to, ngano? Sa imo nanay ni tuo nga taga-baliti. Paglaro ba? Ha? Mo na giingon, ha? Oras ray wala. Oras ray wala. Kay naa ang imong gipanulti balik kini para pagbasa by Barad Hernan, bi plastar ang Abdias 1:15. Ha? Tanaw na to mo ni giingon do. Dungagi pa sa imong programa. Hukda tanan ang imong pagkamayaga-yagaon didto ni Master. Kay among sundon ang imong pagkamayaga-yagaon. Asa kutob ang imong pagkamayaga-yagaon, diha pod namo ipasukan. Nga wa gid po'y puas ang among pagtubag sa imong pagkamayaga-yagaon. Pero pagbantay sa imong sinultihan, kay imong sinultihan, ikaw ra pod mao'y maunay mo ni giingon. Si Mitchell Bendilio na problema ni Mitchell Bendilio, siya iyang kaugalingon na problema sa iyang kaugalingon. Ngano sa iyang sinultihan, mismo nag-unay naman ang iyang mga pinulungan. Ha? Tanawon ta sa Biblia na aba Brad Hernan. Na Brad Bakarayo sa sitas nga imong gingon ato kining pagabasahon kay ang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Mo na nahitabo ni Mitchell Bendilio. Duagi pa do ang imong gisulti mo balik ra sa imong kaugalingong ulo. O kay ikaw nang atake, ang imong kaugalingon mo imong giatake. Di ra ba kami mo nag-atake ni mo na do? Ikaw ra ba? Kung panalitan mo sakit ka sa mga ministros ni BCM, unaha ang imong kaugalingon nganong gisulti nimo na. Amo lang gipabati ang imong sayop nga sinultihan. Sa ere, ngano imo mang gipakauhawan ang among magtutudlo sa ere. O pues, magsinukdan na ita. Magsinukdan na ita, pero makalaom ka kami digin mo tamahin nimo. Ang among buhaton, ikaw ra gay maproblema sa imong sinultihan. Busa nagsugod man taga niya alas 7:15, abot naman ang oras. Atong gipanghinaw nga ang tanan nga nagsulod nga mga SDE sa atong programa, tan-awa gani diri sa Misamis Oriental ug na ba tay gipanghilabtan nga mga pastor diri. Wala tay gimensyon. Wa pa gani ta motandog sa doktrina ngano dili ta gusto ana. Ang among gitandog ang sinultihan ni Mitchell Bendilio kay makigsinukdanay man kaning tawana sa iyaha ka mga prinsipyo baruganan sa iyang pagkakusog manamas-tamas kang master, sokdo na mo ang iyang pagka mapanamas-tamason ug asa kutob ang iyang pagka mapanamas-tamason. Ha? Makalao, tanan nga mga SDE, mangayo mig pasensya, wala mi magsamad sa inyong balatian. Wala mi gihilabtan nga pastor diri sa Misamis Oriental. Ang among gipahinungdan ining tubag, siya lang nga nakig-engkwentro sa mga ministros PBCM og wala siya makig-engkwentro. Doktrina ang among atimanon. Mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa, wala may gihilabtan nga religious program diri sa Misamis Oriental. Ha? Ingon ana ra nga sistema. Kini lang na ato lang ni tungod kay siyaman ang nanghilabot kanamo. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dionio Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Ito sab si Brother Romira Macamus. Kini usab si Brother Hernaldo Pipi mingon hangtod sa sunod nga higayon sa susamang takna ug istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi.